Sa atong unang pagbasa, gihisgutan dinhi ang nakita na sulat didto sa langit. Dunay anghel nga nagdaag mga katalagman niya, misulti dayon ang Ginoo nga pasulatan ni Juan ang simbahan sa Efeso. Gidayeg sa Ginoo kay mahadlokon siya sa Ginoo, nagbuhat siya sa matarong kontra niya ang dautan, taas siyag pailob, naganto siya sa mga katalagman. So buutan gid ning taga Efeso. Pero gibutang sumpay apan ang ikasaway ko kanimo mao nga wala ka na mahigugma kanako sama kaniadto. Gusto des Ginoo mga igsoon kana di ay gitawag og makanunayon nga paghigugma nato niya. Bisan pag unsa ta ka kaning kugihan, unsa ta ka mapailubon, unsa ta ka mainantuson, basta dili na gani bunga sa atong paghigugmas Ginoo, mangigi na ang Ginoo ana. Sige, lingi ako no na imong tupad. Ing na permanente kang nahigugmas Ginoo. Permanente. Daghan man kay karon nga mapailobon kaayo tungod sa ilang negosyo. Pailob aron gyud maka-income. Nasa na nag-antos aron lang gyud makakwarta. Antos gyud kay para gid nis kwarta. Pero dili na pailob, dili na antos tungod og alang sa paghigugmas Ginoo. Muna di ay gibutang sa atong salmo nga atong tubag niingon, sila nga nakadaog pakanon sa kahoy sa kinabuhi. Say pasabot ani, kinsa may nakadaog, kinsa may gi-consider sa Ginoong nakadaog, kanabitang mudaog, kasagaran moabot gina siya sa finish line, di ba? Finish line ba? Ang mag nakadaog ka napakas tunga-tunga or moabot gina sa katapusan nga gutlo sa duwa sa magbasketball, kinahanglan mahurot gina nimo duwa ang tibuok oras nya ikaw maoy taas og score. Mo nay ni daog sa Ginoo ang mudaog nga pakanon dayon sa bunga sa kahoy sa kinabuhi. Pasabot bunga dito sa langit kay ang tinuod nga bunga sa kahoy sa kinabuhi mao man si Hesus ang gilansang sa kahoy. Ang mukaon tipo niya iningon mas Hesus kini mao kong lawas kadto rang nakadaog. O kinsa maning nakadaog kanang dili gyud mag-usab-usab ang iyang paghigugmas Ginoo. Bisan pag magkatuad-tuali ang kalibutan. Sama ni ining buta, kaning buta nga nagpakilimos. Niingon siya, gusto ko makakita pag-usab. Sa ato pa, makakita ni siya sa una. Nituo sa ni siya sa Ginoo. Tingali, tungod sa sakit, naigo siya sa sakit, o nabuta siya. Pero naa ang iyang gugmas Ginoo, naa ang iyang paglaom sa Ginoo. Mautong pag-agi gyud ni Hesus, pag-ingon niya unsa man ni nganong mura magdaghang tao. Ingon niya si Hesus ning agi, singgit dayon siya. Hesus, anak ni David, or sa to? Kaliwat ni David, kaluy ako. Gibadlong siya, gikasab-an siya. Wa gyud siya naminaw kay nakasintro gyud siya sa Ginoo. Dili ba makuan ba, dili ba mailad-ilad sa mga babag aning kalibutana. Sige ra gyud sa ingon kaluy in taon ako. Hangtod nga nakabati gyud niabot ang iyang tingog ngadto ni Hesus. Og niingon si Hesus paariya siya dire. Nga niingon si Hesus, unsa may imong gusto nga akong buhaton nimo? Gusto ko Lord nga makakita pag-usab. Ang Ginoo, ang imong pagtuo mo'y nakaayo nimo. Pasabot, bisan pagbuta na siya physically, ang iyang gugmas Ginoo wa mausab.
bisag gikasab-an siya sa mga tao, wa pa siguro gani gihulga to sa mga tao, ang iyang gugmas Ginoo wa gyud mausab. Sige, lingiya imong tupad. Ingna ikaw kunoy mabuta, mahigugma pa kas Ginoo. Ingna, okay ra nimo mabuta ka? Di mausab imong paghigugmas Ginoo og mabuta ka? Oy, dali kitang mausab mo imong Ginoo nganong ako may imong gitagaan aning sa kita. Nganong wa man nimo gihatag atong mga adik, katong mga sugarol, katong way simba-simba, nganong ni aman ni nako nga nagbinuotan man unta ko unsa may akong saa nimo. Mingon ng Ginoo, nausab na ka. Permanente yun ang atong gugmas Ginoo. Muna ako dinhi, jutay halin, dakog halin sa slat. Permanente yung akong gugmas Ginoo niya kay nituo magyud ko ang Ginoo mo'y nagtudlo nako nga baligyag slat, jutay halin, daghag halin, baligya yun. Niya matud pas Ginoo nako, gamita ang imong birthday karon na ra ba ng Domingo mo abot. Ingna sila nga bulahan ang mopalit og usa ka slat kutob karong Domingo. Pasabot 600 pesos. Usa ka slat sa SBF Dag 500, nya usa sad ka slat sa CTUMM 100, 600 tanan. Giling nga imong tupad. Ingna mamalit ha. Mo na inyong birthday gift sa bagagnaw nga pari. Kani bang pari nga nagsigig paligyag slat ba niya og nalipay mo ani ala palit mo usa ka slat karong Domingo kutob. Nindota ka na no hurot siguro ni ato mga slats. Og ang pinakadako nga hagit karong panahona kana gyung pagpuyo sa kamatuoran kay ang timaan man god nga kita kanini ang kita ba tinuod tang nahigugmas Ginoo mopuyo kita sa kamatuoran. Ang buta ni puyo siya sa kamatuoran, nagpakatinuod gid siya nga siya buta, nga siya nagpakilimos nangayo, wa siya magpakaaron ingnon nga mura siya naa bisag wa. Ang ato mga kaigsuonan karon daghan kaayo ang mahadlok mahibaw-an ang iyang tinuod nga kamatuoran na magani uban mahadlok mahibaw-an iyang edad. Father, birthday baya nako karon, pila na edad? Secret lang Father. Blessingi lang ko nako adi ti ka blessingan basta di ka mutug-as imong edad. Nga mahadlok magamutugan sa imong edad. Ako karong Domingo, November 24 o makaabot pa 61 ako. Mo nang maghimo sa tag mga balay 61 ka balay ang atong target nga himuon. Na nataroy gisugdan mga 3 kuno na ka balay rong gitrabaho sa atong mga carpenters. Tanaw na tong makahuban bata kutob karong birthday nako. So, way uwaway. Nayuban mahadlok tawgon og bana magpakaulitaw dayon. Nasa uban hadlok sag tawgog asawa pasiksi-siksisan aron mura sag dalaga. Na lang anang kuan yun. Dawatang kamatuoran. Nayuban hadlok tawgog tiguang kay giuban na kuluran dayong buhok. Ayaw dawatang kamatuoran. Hadlok nganlan og tiguang na kay nangatagak ng kilay kiskison dayon nya tatuan na lang sad. Ayaw dawatang nang nangahurot na imong kilay. Di ba? Kanindot ana kamatuoran. Og mauna ang gugma natos Ginoo, ang gugmas kamatuoran. Mabita na si Kristo ningon siya, ako mao ang dalan ang kamatuoran. So inaot unta kitang tanan dili ta masawayan sa Ginoo ngang ato untang gugmas Ginoo karon di mausab bisan pag mag-usab-usab ang atong sitwasyon. Pagampo sa katawhan. Mga igsoon pangayoon nato sa Dios ang iyang way sukod nga panalangin tungod sa atong mga panginahanglan. Muingon kita, Ginoo, danagi kami sa imong kahayag. Ginoo, danagi kami sa imong kahayag.
nga ang mga nangulo sa simbahan, pinaagi sa ilang mapaobsanong pagkinabuhi, magtultol ka nato ngadto sa Dios nga Amahan, sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nananagi kami sa imong kahayan.